Usa sa problema sa atong nasod karon kanig yung kagutom. Mao bitaw nga adtong 2022 pag-ingon gyud sa unit team nga kung makalingkod sila 20 pesos ang kilos bugas, usa gito sa sikat kaayo nga saad nga nakatabang nga mo landslide ang pagbutar sa mga tao sa unit team. Natuman bang 20 pesos? Natuman adtong niaging semana. Pero kadiyot ra pag May 1 ra or May 2 ba to, karon nawa na pod siya. In short, wa matuman. Kay kaning kagutom usagid ni di ay sa gustos Ginoo nga ma-address sa Team Marcos o sa Team Duterte kinsa Manila sa atong paniid sa ilang pagpangalagad, kay pulos-pulos naman na sila nakapangalagad. Kinsa Manila ang nakapaarang-arang og jutay, nakasulbad-sulbad sa problema sa kagutom, Team Marcos o Team Duterte. Atong butaran kadtong naay klarong gibuhat nga nakapaarang-arang sa pagsulbad aning kagutom, labi na kita mga Filipinos. Mabita na panahon sa eleksyon, usatas mga nasod top notcher pagyod, kusog kaayo aning kanang hatag panahos eleksyon o vote buying. Lain-lain lagpaagi ang atong vote buying. Di kay takakita ani nga mahitabo ni sa eleksyon sa Amerika, sa Japan, sa Singapore o uban pang mga nasod, Germany, France. Dili kay takadungog ana na atingali pero di gyud rampant ba. Dili parehas diri nga ultimo elections barangay kapitan o barangay konsehal na agyapon tay madunggan nga ingon ana. Nya moingon gyapon ang mga tao ba, depende si hatag. Pildis ko ano yung ano man. Yan. Sinyas dayon. Di kakadaog ugwa kay ana ana. Luoy kay no? Luoy kay ta. O na si Kristo ni offer kadtong inyong gikaon nga mana dito sa kamingawan, bisag nag-uwan to gikas langit, dili to mo'y tinuod nga pan nga gikas langit, kay gigutom ra mangyapon mo. Sige ra mangyapon mo pangitag kaon, gigutom ba, sige gyapon pangita ngilingay mong tupad ing namamahaw ka karon. Mahaw ka karon. Mamahaw ka? Gahapon, namahaw ka? Namahaw ka gahapon? Oo, nya karon mangita na sa kagpamahaw. Nya inig paniod to, mangita na sa kagpaniod to. Sa ato, mga Pinoy, naamagitay, generally, tulog ka meals. Nya mangita pag yung snacks. Nya sige lang kitag pangita na kada adlaw, sig pangita. Sa ato pakadang atong gikaon, dili na tinuod nga pan sa kinabuhi. Kay matud pa ni Hesus, kung makakaon na mo aning pan sa kinabuhi, din agyod mo gutomon, di na mo uhawon. Din ata mangitag pagkaon. Dili na nahimuon atong problema ang pagkaon. Basta ang atong gikaon mauna ang tinuod nga pan nga gikan sa langit. O kinsa man ang pan nga gikan sa langit nga magwagtang sa atong kagutom o sa kauhaw, iyang gi-offer ang iyang kaugalingon. Siya ako ang pan. Gilingay mong tupad. Ing namutuo ka na. Mutuo ka nga ang mukaon sa Ginoo di na gutomon, din auhawon. Tuo mo dili. Kinsa dinhi ang mutuo ta sa kamon. Kana siguro yung mutuo ha. Okay. Okay kayo. Sobra de sa majority kita ana nakaron ang sunod pangutana. Ganahan pa ka magtigom og kwarta?
Ganahan ka magtigom og kwarta? Kinsa dinhi ang din agyon magtigom og kwarta? Tasa ka mo? Awa na. Wa na ni isa. Ang ni isa sad katusang wa pay income. Magtigom gani kag kwarta, ang number one rason ana unsa nalay kan-o namo. Ana. Muna sa amahan namo, ang gisulti diha ni Kristo, giingnan kita niya pagsulti, ang kalan-o namo, addressing to the Father, ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasabot ang ato di ayong source of food, mao ang Ginoo, dili ang kwarta. Muna ayaw na lang pagtigom og kwarta para assured ka nga naa kay pagkaon matag adlaw. Kay gi-assure na sa atong langit nung amahan, pero kay wa man ta mutuo ana, hasta pagani ang atong pagpangayo os Ginoo, usahay sayop na. Kay moingon ka, Our Father in heaven, give us this day our daily bread. Ang atong litukon, ang kalan-on namo sa matag adlaw, pero ang imong worry, ang kalan-on karong simanaha, ang kalan-on karong buwana, ang kalan-on karong tuiga. Di ba? Muna atong yun ako na. So, usba na lang ng imong wordings, ang kalan-on namo karong tuiga, ihatag ka namo karong adlawa. Ikaw niya, usaw mo na ni mga usa ka to, tigomon ako ang sobra. Nang gusto din ta magdato. Tigomon, kay para ni sa akong future. Para ni sa future. Para sa future. Siging tigom para sa future. Nagdepresyon na tungod anang iyang anxiety about the future. Lain na sang lingi. Ang di mo lingi, dili Diyos nun. Lingi ako na imong tupad. Nawa ka mabalaka para sunod simana. Nako no. Wa kay kabalaka para sunod simana. Pangutan-on nato kang atong mga nidagan karon pagka senador, pagka gobernador, unsa pa nang uban diha, congressman, mayor, konsihal, ato kuno silang pangutan-on. Wa ba sila mabalaka para karong sunod simana? Nabalaka sila wa? Kanang nabalaka ay nalang nagbutari. Nga naman, kay mabalaka man na magtigom gyud na, ang resultag makalingkod na, ang ilan na sang kabalaka sunod eleksyon. Mo na iniglingkod pa lang nila, magtigom na. Magtigom kay para sunod eleksyon, kay mudagan pa man na sila, na sila'y pundo daan. Pero kaning mga taong dili mabalaka para sunod simana, unsa may mahitabo og mulingkod na, magsigira nagpangalagad. Tumano nila ang ilang mandato. Dili na maghimog ilang kaugalingong desisyon. Ang mandatos mga tao mo ilang tumanon. Dili na mabalaka kung mudaog pa ba sila dili. Ang ilang importante, amo bang na-deliver ang serbisyo nga maoy gihuna-huna sa mga tao nganong gibutaran may pagka-senador, pagka-congressman, pagka-gobernador, pagka-mayor, pagka-board member, pagka-konsihal sa lungsod o sa syudad. Amo bang na-deliver ang gikinahanglas mga tao? Dili ang gikinahanglan sa among lawas. Muna, si Kristo nagpakita nga kung ato siyang dawaton, sundo na ginato ang iyang style. O kinsa may unang nakasunod sa style ni Jesus? Ang mga apostoles. Ug usa ni ana ang gipili sa mga apostoles nga dikon, si Esteban, nga gihisgutan sa atong unang pagbasa. Si Esteban, wa maghunahunag pagkaon. Ang iyang ginahuna, unsa may gisugo sa Ginoo namo. Wa man moingon ang Ginoo, pagtigo mo pagkaon matag adlaw. Unsa may gisulti, panglakaw kamo ug isangyaw ang maayong balita sa kaluwasan. Isangyaw ang ebanghelyo ngadto sa tanang tao. Nya sa iyang pagsangyaw ni Esteban, na may nasakitan ang mga leader sa ilang katilingban. Wa gyud mohonong si Esteban og sangyaw. Sige lang yapog sangyaw.
Kamong mga asawa din kinsa ninyo ang moingon, Pader, sugod karon din agyog ko magsupak-supak sa akong bana. Taas ang kamot. Asawa ba? Oh. Sa ato pa di giday mo musangyaw. Ang sugo sa Ginoo sa asawa nga kinahanglan inyo gunang ipakita, mga asawa, sunda kanunay ang inyong bana, sama ang simbahan nagsunod ni Hesus nga iyang bana. Ngayon di man mo muisas inyong kamot, musupak kide mo sa Ginoo. Mo na, may ako mong taga-agsikan chance. Sugod lang karon, kinsa ninyo ang musaad na, Pader, isangyaw na nako ang may balita, ipakita nako sa akong mga anak, ipakita nako sa akong bana, isangyaw nako nila ang sugo sa Ginoo nga nag-ingon, di na gyud ko magsupak-supak sa akong bana. Ta sa kamot. Arang-arang kay na ay mga mural bag na nga uhaw siya. Ikaw mo isa. Magliningi ay pa, ikaw mo isa. Ayaw pangupya ang imong tupad kay kamo hilig jud kay mo nang kopya sa una estudyante pa ta mangupya. Karon ayaw nagpangupya, imo nang konbiksyon. Si Esteban siya rang usa, way kopyahay. Siya na lang usa ni atubang dito. So nang katibok tao ni ingon, animal ka, usbarog sulti. Giingnan na gyud ang Esteban, mga gahi mong ulo. Inyong gipamatay ang mga propeta, pastang laguta. Hasmag lagi sila, hapak og bato. Pero unsa may gisulting Esteban, didto gyapon siya nagsunod sa gisangyaw ni Kristo. Unsa may iyang gisulti? Ginoo, sa imong mga kamot, akong itugyan ang akong espiritu. Unsa pag iyang gisulti nga sangyaw gihapon, pagdayon niyang kamatay, misinggit pagid siya with all his force or strength. Niingon siya, Amahan, ayaw sila pakasada sa akong kamatayon. Forgiveness. Di ba? Na siya. Gahapon, namatay ang ato dihang sagop. Nganla na siya Roko. Kaila kay mo ana dinhi. Namatay gahapon. Ang nahitabo ana niya di ay nianhin na siya dinhi na wa siya kay bawog, wa siya katug-an og diin gid siya gikan og kinsa iyang tinuod nga ngan. Nya kay lig-on man siya glawas, gianggaan sila Roko. Aw siya Roko kay kargador ana trabaho. Nya na timingan lang na disgrasya kay kuan ko na trabaho baka to nga kadang anupog galinganan sa anupog naapil siya kalunod. Naapil siya kalunod didto. Pag abot nako diri maglingkuran na nas Roko diri sa Loyo, magdag wheelchair, magsig inom og kulapo. Masakito na siya. Hangtod pag after mga 2 years, kung kita niya diha, wala na siya kahigdaan. Motong niingon ko, himuan na to balay kwarto nga gamay. Haron na siya kahigdaan. Kilid ang atong parkingan. Grahian diya sa kilid. Niya, hangyo siya nga naasad ta siya CR, naa siya katre, naa siya kanang kalungagan, niya naasad siya altar-altar, hangyo sad siya ana, o niya, hangyo sad siya og kana ganing naa siya sounds, radyo. Palitan na to radyo katong gamay og tingog, nagkasuod man sa to sila kato si nga tong foreigner, si Sean, katong dugay-dugay sa to nato nagkasuod man sila kay partner man sila sa inom. Gipalitan siyang Sean og kusog og tingog. Muna kaduha sa to tingali diha nga nagpinal-pinal kanang maglisod na ginhawa di na mukaon akong hilugan ini kasunod mga adlaw naglingkod naman sa diri sa Loyo, nag-inom naman sa kulapo. Si Cafe ingon siya kaduha na sa kuno siya ni palit og lungon ana sa upa ko moabot dire kay wa na lagi anang himatyo na. Iya na lang kunong nahatag ang duha ka lungon ngadto sa lain kay wa man mamatay kasunod si man nagainom naman sa kulapo.
atong niaging adlaw niingon diri ako mga tao nga si Rocco Pader murag galisod naman nako di na kumuhilog si Father Reid mo ipahiloga kay basig epektibo kay og muhilog ko ana basig kasunod si mana mo inom sa nagkulapo gihilogang Father Reid atong usang adlaw pagkaingon ugma epektibo kayo nang ako lang ning gisgutan kay si Rocco, grabe iyang pag-antos niya. Wa siya matawag o ginikanan. Wa siya makahibaw kinsagid siya. Ang iyang pag-antos, nakita na sa Ginoo, gihigugma na siya sa Ginoo, anak siya sa Ginoo. O ang iyang pag-antos nga iyang gidawat o gipuy-an hangtod siya mamatay, para nako, mo'y dako kayong assurance nga di siya pasagdan sa Ginoo. Kining pag-antos mao gini ang mouthpiece nato ngadto sa Ginoo. Kay sugo man na niya, take up your cross. Wa gito magbalibad si Rocco, wa gito mamalikas diha tungod siyang pag-antos nga maglisod siya glakaw, di siya hapit kabarog, di siya kakuan. Di gito siya mamalikas tungod ana. Musyagit lang siya sa kasakit usahay, pero di gid mamalikas. Muna aduna na ganitay pag-antos, ingna lang yun sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Ana. Niya kulatahon na kasi imong bana, ingnon din mo, ayaw siya pakasad Lord. This cannot change my love for you. Or kulatahon ba kasi imong asawa, yaw-yawan pagyug kag tamas ginhawat, tamparuson pagyug ka, ayaw kasuko sa imong asawa, ingna lang. Pasaylua siya siyang nabuhat, Lord. Maunay gustos Ginoong isang yaw. Maunay gustos Ginoo nga atong pangitaon kada adlaw, dili ng pagkaon. Unya kunaan na tanang batasan na kusog na kita manghatag og pagkaon. Nya kay kusog man ta manghatag og pagkaon, dubli-dublihon sa Ginoo ang iya sang ihatag nato in return. Di na ta magsigig pangitag pagkaon. Pero magsigig tag pangitag pagkaon para sa atong kaugalingon, mawad-an na noon tag pagkaon. Kaya nga naman, mahimo naman tang self-righteous, self-centered. Muilog naman tas uban. Muna ang ato mga politicians karon na kusog kay mo pakaon silang kaugalingon, piligrong mga pildi na sila. Nga naman, kay hilasa naman ang mga tao nila. Pero kana mga tao, mga politicians, mga leaders nga kusog ay manghatag, bisan pag sila gidaog-daog, bisan pag sila unsa pa na dihang gipangbuhat nga injustice, sige lang yapog hatag, kana maunay teknik nga mudaog ka. Hain man ron nila kaha Team Marcos or Team Duterte ang dunay batasan sa pagsigig hatag, dili magsigi og pangayo para sa kaugalingon, maunay atong butaran. Haron siguro kita nga Diyos nun ang atong gibutaran, dili kalibutanon.